Ako si Wilma. Ginaingon, wa ko'y plano nga ilukon ang lalaki nga imong gihigugma. Ayaw lang ko palaguta ha. Aron dili na ko buhaton ang buta nga imong gipasangil. Mo kini na hitabusong kinabuhi nga di na ko mahimong. Mahikalimtan. Ay, terso sad. Uy, kuyawan man ang tanim mo. Kanat na magkagbabag na sa gianan. Hawa, be. Dili mo. Dali, be ako. Doy, Saman. nunguyab din mo si Nicole? Kinsengan? Nicole? Ah, si Nicole. Pero wala ko siya sugta, oy. Abi pa lang humukog ilong. Basi karang Domingo, sugto na ako. Bida. Kung wa mo ko'y uyab ron, panguyaban mo ta ka ba? Ay, Terso. Kana ra bagit si Tanya nga imong uyab, no? Suko, bagit kay na nako dong. Kay magsigi kag duol nako. Dapat unta, ikaw unta iyang kasab-an, og dili ako. Yabag man ang uyab ni mo, Terso! oy. Ay, To ara. Wala doon magkanang Wilma, uyab mo? Oh, day! kadungog ka. Wa palibak, no? Diha na ka, oy. Kapoy ni mo. Asa ba ka, Terso? Hay. Nanguyab ka ng Wilma, ha? What down? Tinuod. What down, doy, oy? Timing ra gud nga. Nagkasugat ni sa gianan. Sapa diya, oy. So, Kana sa babayhana, o sa kaysanan. Kay bawas siyang naanak ay uyab, mutubay sa istorya ni mo. Pantay na akong babayhana, ha? Mura na ituyo ni mos pag-anhis amo. Imo kong awayon kay nakita nimo nga nagsulti mis imong uyab. Wa kay respetar na ko. Bisag may uyab na Terso nga mao ako, biga-biga gihapon kaniya. Ay, day, hinahinaya ko ha. Okay, Tarunga ngano? ko na. Tarunga gyud ko na imong sinultihan, day. Kihato niya ka. Ha? Ako gyud, nganlan ko nimong bigaon? Nagbiga-biga ko? Ikay nagbiga-biga. Kay ikay namugos, aron magkauyab mong terso. Oh. Day, wa magagustos terso nimo, oy. Karon na lang na siya nadutlan nimo, kay may nahitabo naman ninyo. Og sultihan ta lang ka ha. Dili gani nimo usbo ng batasan nimo. Buwagan gyud kang terso timan ina. Kung buwagan ka di kong Terso, ikaw may nakaingon. O kung nahitabo na, bugnoon tagid ka, timan, ina. Lano? Yabag ng taong nabayahan na gawin. Ako gani maglagot anan niya gawgoryon na. Tinud-on ko man yun ng iyang uyab ba? Palaguton yun na ako siya. Uyabon ko ng iyang uyab, oh. Tila, nandiyan pag noon ka. Kwadlok, oy. Siya na lang. Siya na lang akong sibugan na. Basta lagi, lagot lang yun ko, oh. Uyabon ko man yun na starso ba? Ay, Terso eh. Probida, anak Terso. Ilyong ay sugta to. Wala no. Dako kaya gusto ilyong ni mo. Unyag da ko gusto. Di man ko ganahan na niya. Mayon to, doon na pala ang laking manguyab na ako nga makauyon pod ko. Ganahan ng ilyong gawi. Ano man? Di lang good. Di ka ganahan ng ilyong kay lupya kayo. Dako mo sa tuhod. Hindi ko nisulti mo sa insulti, oy. Saan? Uy, yun sa lupya ko gatubangan. Tumangaling ay lupya ko kaya. Ah, husto, nakasabot na ko, ikaw ba? Tuhod, dako mo sa tuhod be. Isoday na. Saba na gawoy. Kung nakagusto pa lang ko anang ilyong ay, okay ragit ko, bahalag lupyak pa na yung atubangan. Sa laktod, ang akong kasing-kasing ang magbuot kung kinse akong piliun gaw, dili ang akong ubos. Oh, gawin na. Sige na taon, day, Wilma. Sugtan ako, day. Kung sugtong ko ni mo, day, pakaslan ta ka. Di ka subok ko, Ilyong. Nahibaw ko nga matuod kang higugman ako, pero di man mahimong sugton ta ka, nga ikaw rin higugman ako. Nya ako'y pagbati ni mo. Sorry ha. Busted ka. Tungod ba? Kay uwi na mo si Terso? Huh? Gisugot mo siya? Nga may uyab naman unta siya? Ha? O siya uyab ko tang terso, uy, pataka ramang kagsulti diha, uy. Si Tanya ang nabis gawas. Baga ko no kag naong. Kay imong giuyab ang iyang uyab. Nayapag naman yun yung bayhana, uy. Gusto yun tingali ni siya ay nga akong tinudon ang tanan niyang gipanulti. Gusto yun tingali ng bayhana nga uyabon ako sa terso. Kaya ano? Dili day tinuod nga uyab mo ni Terso? Ha? Wilma? Dili taon, uy. Kanas terso, nakasabot ko nga nakagusto na nako. Mo man mo sigig duol nako, unya maatay pagin nga makakitang iyang uyab. Pero di taon may uyab ng terso, uy.
Pwede lagi niyang gawat sa gawas. Suko ko na siya nimo, kay imo giilog niyang uyab. Ay, makalakot yun yung bayhan na ilisag unsaon. Bantay lang yun na siya nako ba? Bantay lang yun na siya nako. Oh! Oh, Wilma. Sige, Grabe, hamadag siya. Turo ka sa Kristo, ha? Ha? Ako ingnon nga. Misita siya ni mo karong gabi. O gaw, palihog ha. Puslan manggipanabis yung uyab nga may relasyon ming terso, edi tinud-on akong tanan, uyabon akong iyang uyab. Gaw, pila gali atong degree sa ato ang pagkaigagaw? Katulo. Pwede na ba ito, gaw? Huy, gaw! Na ako'y balitaan na gaw. Ay, sus! Kanang ikatulok gaw, mo ni dili gud pa maayo. Ikatulok, personas, dili na maayo gaw. Tres personas ang ikaduha? Ikaduhang personas. Sampay. Ang permero, Pero personas. Malakas ka tao. Pero gagaw sigurado kasi mong desisyon. Basta uyab na ng lalaki pagbida mo kagad pag itaw nag... unsa man? Gaw, di ko kasultiun kay Morga. Basta ko kagaroon ko nimo. Laway ni mo gaw ay, yara magagawoy agaw tagato imong laway atubang nako. Uy, uy. Nami, ano ba? Agi arak, pantingay ka gawin. Uy, na igaw. Sabi mo ka na sterso, porbida. Kita na mo ka ng iya. Kay kapon ko ko. Unsa man ka gaw? Tambu kasi agaw. Kita suon. Murang tanaw ko, ruler yun. Hapit-hapit yun. Mao di ay. Laki. Mo tingaling. Mo na hinungdan nga nung nayabag ng utok ni Tanya. Tungod tingalis gidakon anang kang terso. Mao di na. Dako di na niya taas. Be, at paduan nas amo be kanang bag-o kong ligo niya wa pa ko makaihi. Sugton ko nas terso. Pasimutan niya mo gaw kung wa pa kakaihi ha. Saba na gaw oy. Adto na gaw. Gaw Wilma. Tinuod ka, bay guryo? Ay, sus. Pamamisitahon ko ni Wilmar ang gabi eh. Ay, sus. Kangol gitaon ni mo tao rin. So, lipay biya tao ni mo. Nyasta niya, uyab naman mo. Tao ni mo, dubli ka uyab. Wan ako, makauyon sa batasan ni Tanya. Silusa nga was lugar. Kung maunay akong maasawa, maugtas ko. Baya. Busa mintras, Ako tusan niya. Ay, yun ang Hindi pangatag. mintras nga waron sa ilas bay, tos probinsya Tanya. Pay muslen ko ang higayon. Mamisita ko ni Wilma. Uyabon ko siya! Salamat, Day Wilma. Kay gisugot ko nimo. Karon nga uyab na ta. Buwagistan niya ha, kung mabalik na siya. Di ganina ni mo buhaton, ako'y makikbuwag ni mo. Uy. Day Wilma. Buwagan ko sa Tanya. Wa na ko makauyon sing batasan. Buwagan ko siya. O kita na'y mag-steady. Kita na, Day Wilma. Nalingaw ka ba sa atong pagpanuroy, Day? Salamat ha. Kay mo kong gidahog mahalong nga restaurant. Busog kay ko. Abi mo, mas happy ko kung ikaw kung ikauban. Gusto ha, mauna to. Buwagistan niya ha kung mabalik na siya. Uy. Uday, kana ang isa at ulit. Time pa, pinsagod niya. Hindi alagi ni Unong ang gisakyan tagtaksi ning tungod sa motel. Day Wilma, love kay taka. Anya? Usa ang balibari ha. Manuta sa motel. Bueno, gihibati na ako sab nga. Daan ang akong buot ni mo. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Huwag nabatsagan ako nga may pagbati na sab ko yung terso. O sige, ihatag ko ni mo karoon ng gusto ni mo mahitabo. Salamat, Tay. Taxi driver. Gawatan nga mong pliti, oh. Wilma, Day, hana? Manaunta sa taxi. O sige, terso.
Day, tanya, balik mo kas probinsya. Ikaw, sulusibaan na pa. Tinuod nga. Uyab sila si Teresa o si Wilma. Tinuod ba ha, Goryo? Kuan, kining... Tinuod ba? no, day. Saan, padagot ni mo, sweet. May tinuod lang yun niya. Uyabon niya yung uyab taon. Bato kaya, diit sila eh. Kasi sick-in to sila motel. Sick-in. Bahis, ay, Nana. bugnoon ako siya kung ikita na ko siya. Bugnoon gid ako siya. Hindi yung pinigimong bubs. Dahil na kayo. Magalapin ni Ana. Ako yung body mong panty, ha? Basbasan mo mo po ko. Ikaw yan kayo. Mas kailangan ni ko mo po pati. Wow. Cute, Ang ngaron ko ni Bi. Agigilo ka na. Tampaan sa ako na sindulan. Oh! Sa kabayo? Or imo? Di, tao ni tao. Oh, tao. Tao din na sa tao. Nanghuwam ka sa kabayo, no? Lagi. Sige na. Oh, Sige na action po. na ba tagadlo ka na? Hinayo lang nga to, ha? Sige. Dali, Bi. Dali naman kong kaistorya. Hindi na talik maayo, Bi. Ang grabe yan ni mo. Madang pabilang mag-isip na sambugan ko ni mo. Ano? Nagkasambugan na nag-isip. Ako ka. Ganda ko. Ganun kita. Makikibutan natin na lang sunod. Halos ko makuyapid ang gilaptan ko ni Terso. Grabe yun, ang gibati na akong kasakit. Apan, kaya raman pod. Kay, wa man ko'y mahimo. Kumans na hitabo, gibugno kong tanya, oy. Pero misukol ko. Bahala og nagkakangkaang ko, oy. Nakigbugno ko niya. Misukol git ko. Bago ito mga kasama, ang kaagi ni Wilma, din hining tulumanon. What's the style? Misokol og bugno style.